sir. Ha? Okay kayo. Okay kayo? Ano man? Gwapo kayo nagkagabi eh. Mukhang musigay ni kagabi. Oh, yes. Asa na yung ano, Ben? Tayo to, kita si Bungtod. Yan, nakakita ka, musigay ni. Kita, magkita-kita ka, nagmato ko trene. Kita yun. Ikaw. Gwapo kayo guys. Gawing kilit. Yan, tambay-tambay mo dire. Ikaw. Sabi ka sa utik ka. Dito, tanto kong inom. Tama. Saba. Yan, ha? Okay kayo ni, ganahan ka ni. Ganahan ka na yung ano dire. Ang ano man, wapo. Sanang lapay panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katauhan masaligon. Kakugi sa panginabuhi o pagpaningkamot. Kauswagan karon atong nakapot sa ato